Mga gapo, abante Brad. Banti mo eh. Ha? Hmm. Samne. Ball. Ah. Ah, sakita oy. Saan ka hubog na ka? Samtang tunghan na eh, mami ayo. Patay. Sa umi na ako mulayas na. Di ka pwede mulayas. Ha? Di ka pwede. Tuwan na, gubot na sad. Ako na yun. Text ako eh. Hawa be. Kultahon ka. Gotcha. Ha? Patay ako eh. Ikaw ha? Kanagrambol ha? Kaman, dumot. Wani, gamay gubot eh, gamay Uy, gubot. kasabon ba yun? Uy, mga pulis, takpan nila. Ay, mga gapo, saan mo gapo habay? Saan amin bro? Mga tao gamay nila. Os kita sunti ano eh, tambal sobi. Dako ng bola na ko ay labayan ako ni sila. Ah, twist ball.